واقفوا. لا لا واقفوا. Do mnie!
Daho, apre, akha. Daho, apre, akha.
Run! Run! No! Run! No! John! John! Go!
Ito muna, yung nagtulog. Hemat. Kaya sa patagana ko sa gara ko tabayin not. Kanang napiksay, halulutuin na piliyok. Sabak ko sa gara ko, kiyak, ko. Kanang napiksay, halulutuin na piliyok. Kiyak ko sa gara ko, At tunog yakit. Nulok! Kanganga. Baon na din mo. Kaya ko sa gara ko, takkarin nyo, takkibo. Kaya ko takkajilin eh. Takunaw, Kiyak ko sa gara ko, kiyak! Takak ko sa gara ko. Kiyak! Utak kajurin niyo ko sa gara ko. Kiyak, utak kajurin niyo. Ilin niyo, tak kayo. Ayun na pinulagan na at kapilingok.
Kinayo na kita ang una pa ni makikiti yung kinaani ano kayo pa ni ang tayo dyan agad. Ang wala kami. Ano ka din? Wala lakit. Ang lamaki ang lakit. Kay madami ha.
Namun ada kesi sejuk ada kesi. No, not at you.
No, bring up. No, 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 Arthur. No, no, Menica. No, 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 yeah, Was he? No, Hanaka Pavra. Bedyak Hanaka Pavra. Now cross. Primagium is Ulam. Ulam cross just now. Yekta. Wad. Algo. Yekta. No. Los. Atra. Sis. Naka Atra.
Hier, Mick. Hier. Mick. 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 Go. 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 Go.